Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao na nanisbining CB. Bago pa ming nagmata gikan sa among afternoon nap, si CB mura og di paganahan nga mo mata pero unsaon man sib obligasyon man ni nato sib nga mo asoy og sugilanon kada dayong kilom-kilom sa atong mga tigpaminaw, sa atong mga viewers. Kining atong sugilanon, di ko ganahan sa title, pero mauni labing tukma nga title karong hapuna. Birthday gifts o title sa atong sugilanon. Duha ka bahin ang atong sugilanon karong hapuna. Unang bahin, pagpasabot nga nung tingali na hibong ako mga higala nga di na kay ko ganahan nga mugawas. Kung mugawas man ko, di na ko ganahan nga mangimbitar sa akong mga amigo o mga amiga na nasige na o pangita na ko kanusa man ta maniudto, kanusa man ta mga pe. Og ang ikaduha, may tungkol sa mga birthday gifts na inyong nadawat sa inyong kinabuhi, ako nadawat sa akong kinabuhi. Pero bag-o kay ning atong sugilanon. Nahitabo ni as in karon lang yung adlaw. Una ang first part. Daghang kay nangutana ano man kaliyong nga mangimbitar mi nimo di ka motunga. Moingon mi nga kanusa man ka mo arek syudad, timing na to kami na lang musugat nimo. Kanusa man kikibaw man sila ang meeting ran Dr. Iris mo makapagawas na ko gikan diri sa bay padung sa syudad. Nako di ko ganahan mosulti ini ninyo kay si Iris mismo di ganahan nga si akong himuon nga rason ba ngano di na ko ganahan nga mogawas sa bay. Or di ko ganahan mangimbitar sa akong mga higala. Pero ako ipasabot ninyo as best as I could. Ganahan ko mo tuo nga wa ko maapektuhay sa pandemya sa COVID-19. Na homebody gyud ko nga sa dihang wa na ko'y trabaho, mas ganahan ko magpabilin diri sa bahay, magbasa og mga libro, magtuon, mag-andam sa atong mga programa ug uban pa. Pero sama ninyo, sama natong tanan, doon sad ko'y hilig, doon sa mga panahon nga mo crave ka o friendships o companionships ka na mga tapok-tapok matag karon og unya. So, yun sa manan ako nasa pag-resolver. Na nasulban na pinagi sa pandemya, di man may makagawas ni Iris tungod sa mga restrictions, mga minimum health protocols, na pulos may dunay comorbidities, labi na si Iris. So, why lalis nga magpabilin na mi sabay, unya selective ra gyud kayo, tagsar gyud kami manggawas kana kon imbitahon nami sa mga sakop sa pamilya or dunay suod kay na mga higala na either amo bisitahon or mo'y mo bisita diri sa among panimay. Mao ra gid to. Pag-abli na sa ekonomiya, dihang wa nay mga restrictions, wa na gani gitangtay na gani ang mga requirements sa face masks. Diha na ko'y mga higala nga nasibang imbitar liyo mag-reunion ta. Na diri ato mga classmates, mga napo ta kabuok, nya mag-abot ta mga pita sa ani nga lugar. Nya duol ra kay sa amo. Diri na sa dunay kausad, dunay grupo ng api diri sa may Insular Square. Na sus, wa ra 5-10 minutos kung mag-traffic diri gikan sa among Pinoy-anan. So duol ra gid kayo. Pero wa gid ko ganahi mga moadto. Unya doon sa ningon liyong gawas ra manguno ka og na meeting si Dr. Iris unsa man ang mga adlaw, mga Martes, usahay Miyerkules, usahay Huwebes, usahay Biyernes, usahay Lunes, bisag unsang adlaw. Depende kung kano sa ang ilang meeting kay depende man sana sa availability aron nga dunay quorum ang board sa maternity hospital or sa Cebu Women's Club kay duha man ni ang organisasyon ni Iris. Although nara ni tanan magtapok diha sa maternity hospital, tapad na sila sa Cebu Women's Club. Pero daghan kay sila mga proyekto karong bag-o plus anibersaryo manggod sa maternity kada Setyembre mao na nga daghan ming mga lakaw mahitungod sa kalihukan. So ang ako ng best opportunity pagkigtagbo og mga higala ug mo'y akong gihimo sa nangagi pa sa wape pandemya na mag-meeting gani sa Iris, mag-imbitar ko sa akong mga amigo o mga amiga nga panta kita ta unya ato lang timingon nga wa pay alas 2 hapon buwag na ta kay manguli naming Iris ana human na sa iyang meeting. So unay
Muna nahitabo before the pandemic. Pero after the pandemic, hasta ka na nawa. And let me explain why. Kay kining meeting nilang Iris, wa ni siya'y takda ba nga panahon, usay mahuman og alauna, usay mahumag alas 2, usay mahumag alas 3, usay mahumag alas 4. Pero sabot namin Iris, past 2 p.m. na gani, biya na gyud may mananghid na gyud siya, kay perting grabihan ng traffic. Gikan sa Cebu City, padung diri sa Mandawi City, basta pasado alas 2 na sa hapon. O kamo tingaling nga taga amihan ng Subo, maka matuod ana. Ya plus, katong nasigi og bundak ang uwan. Mao to sa mga concern. Kasagaran sa uwan, mahitabo pasado alas 2, pasado alas 3, pasado alas 4. Nya resulta dayon sa grabe nga pagbaha. Salamat mi wa gyud mi natanggong ni Iris sa pagbaha. Natsambahan mi nga sa mga adlaw nga nanggawas mi dili kayo kusog ang uwan or naka ulit na mi sa amo sa diwa pa mo bundak ang uwan. So ano di ko mangimbitar? Imagine mangimbitar ko sa mga higala, nindot kayo mong paniudto, nindot kayo mong istorya. Manuwag sa Iris, humana ang meeting. Alas 12:30 pa sa udto. So, may tabo. I mean, ako yung mangimbitar, kunya ako mga higala mo ingon, ha? 30 minutes na ito paniudto. Dali-dali na tagkaon na ni. I'm sure si Iris, okay, baw siya nga napa ko yung mga higala mo ingon, sige, taod-taod na lang, pero di ko gusto. Kay, I think naka-explain ako ninyo ini, tungkol sa kakulian sa panglawas ni Dr. Iris, nakahukom ko, di ko mubuwag niya. Wa man ko'y trabaho, ako may way trabaho, mukuyog ko niya kung asa siya. Yeah, she's by, doon siya mga meeting, mukuyog ko niya. Kay, di ko gusto nga mahitabo itong nangagi nga mga higayon nga sa mga higayon in town, sa mga panahon nga naghinanglan siya sa kong tabang, wa ko, kay nahigot ko sa kong trabaho, dito ko sa kong trabahoan. Maunay rason. So, ano mangimbitar pa ko? Doon ako'y di lang ko isulti kitsengan. Ya, ingon jud siya magpatambag sila nako na sila'y pagigsultihan ako. Unya, mag-agad lang ko na sila sa akong availability. Usag lang, meeting nga ni sa Iris, magsabot ta, pag-abot ta. Pero mao gihapon, usay si Iris, alauna pa, mo ingon na humana ilang meeting, pwede ba nga manguli nami. Unya, mo pa'y, ibaw ba yaga ini mga mag-order pag-lunch, kining unfair ba para sa mga hingtungdan, para sa akong mga pangimbitaron, mukalit lang mi og kabungkag tungod kay humana ang meeting ni Iris or doon nila iglakaw si Iris kinahanglan na nga mubiya. So hinaot makasabot ang atong mga higala ngano nga dugay na kay ko mangimbitar ninyo, dugay na kay ko nga wa mo to nga sa naadad unta nato nga mga tapok-tapok. Ug kadto mga imbitasyon nga usab na mo to nga ha. Kana bitaw mga lakaw nga wa sa among schedule, mga lakaw bitaw nga like dunay mangimbitar unya wa mi driver. Di mo ko mao mo drive. Unya mahimo ra gud ko mag-commute pero si Iris ra ko sa mabilin diri sa bahay. Di siya mahimo nga akong ikuyog si Iris kay di naman siya kailain ni mga grupo nga nangimbitar nako. Nya di siya ganahan ba nga muro siya kuyog baboy ba nga ako na siya itangkil-tangkil ug aso ko mo lakaw. Di siya ganahan anak. So, ang resulta, narabi ay sa bahay. Mabaliban na lang ko sa mga imbitasyon sa mga lakaw. Sakto na ba na ang explanation sa first part? Naka-frustrate ba na ako? Wag yun. Nakapag-uol ba na ako? Wag yun. And I'm sure makasabot ang akong mga higala, ang akong mga kaila, ngano nga ingon ana ang akong sitwasyon. Wa ko'y di magugulagan, di man sagod ko. Ako gyud sukad ko nakasugod og trabaho ra gyud og bay, trabaho. And karon I think opportunity na ni nga ni ako sa bay sa tanang higayon magkuyog ming Iris, kuyog ming CB og sa ubang mga sakop sa among pamilya na wa nay trabaho, na wa na bitay excuse nga mawa ko dinhi or dili ko makakuyog nila. So I welcome that opportunity na para nako welcome kay nga kausaban sa akong kinabuhi. Plus hinog na akong pangidaron, maybe di na kay ko makatolerate og saba, di na kay ko kun katong naandan nga mga kalihukan sa unawa na. So mao na first part sa atong programa, sa atong sugilanon.
karong hapon. Hay man ang birthday gifts. Mao may title sa itong sugilanon. Mao na ang second part. Last week, nangutanan na sa Iris na ako, mag-unsa man ta sa imong birthday. Ingko nga, Ars, ari lang tas bay. Siya, gusto ka mangimbitar ta? Ingko, depende. Kung sa may mo schedule. Kung tuod man iya schedule na siya meeting, ugma, Martes. Ingko nga, sige Ars, di lang kumukuyog ni mo Ars. Kaysa sumukuyog ko Ars niya. May bawaan sa mong kauban nga birthday na ko, mapugo sila ba og himog ba mga butang nga dili angay himuon balay. Paapilon ko nila sa ilang taon, paapilon ko ilang kong ibitahon, ina na ba, dili ko gusto anak. Ingko nga, adto lang kas meeting hours, niya, kami lang si Biderisbay. Kapili lang si Biderisbay. Sumunod yung mo plano. Pagka gahapon, Domingo sa buntag, simti hinumdum ka ni Dr. Iris, gusto ko mo palit og kaang sa ilang classmate yun. Kaya di ko nagkaang si classmate yun. Si Iris, gano'n kay dagko bitaw nga kaang, kay gano'n siya dagko kay nga mga kabutan. Naman siya mga dagkong tanom, Biderisbay. Gusto niya kabutangan o makapangita siya og dagkong kaang. Dihang nanglakaw sila, nag-tree planting sila dito sa Sugod. Kakita sila dako kay kaang diri sa Compostela. Pero yano bitaw kay kanang plain looking kay nga mga kaang ba. Ingon siya, sus, mas nindot gito kang yul. Mao to nga gahapon, ingon siya nga mga tuming classmate yul karong adlaw Lunes kay mamalit ni og kaang. Tingko isabuta daan si classmate Ars. Ano sa ta mga to kay daghan naman siyang lakaw. Kung saan nilakaw ng classmate yun, ato siya Badyan, doon siya lakaw sa Cagayan de Oro, daghan kayo na mga, tungkol siya ba ilang negosyo ba ni classmate yun. So, iyan gi-chat si classmate yun na pwede ba yun, wala na sa imong tindahan ugma, kay karon Lunes Silvi, kay mamalit mi og kaang. Ingon si yun, Dok, nara ba ko'y sabot sa akong abogado? Pero wa pa ma-finalize, either karon adlaw, September 25, or ugma, September 26. Pero kung mga rin mo, Dok, sa tindahan, sa September 25, ako sa buto ng abogado, September 26 na lang ni mag-abot. So, okay na to. Unya, nautanan na siya, kung sa man yung gustong kanon, kanin ko siya, maghikay dyan ba, adto na mo sa ilang may maikog kay me. So, akong yung nasa Iris, nga ingna siya, magdalan pagkaon. Unya, puno-puno ba lang dito sa ilang andamon? Kay magpangikog bata nga wa sila mag-expect namo unya magkarakara in taon silang andam. Ang amo ring gusto dito pamalit ra magidog kaang unya gusto sa Iris mo susi kasi bago mga baligya ni Gasper ni Ma'am Gasper diha sa ilang tindahan kay daghan man kay na Gasper og mga bago baligya ba nya layo na kay mi. In fact katapusan namong dito sa tindahan ni classmate yul mga kanus si pila na to ka buwan ang labay di ba diri pa to ang mga parinti ni classmate diri pa to si Ma'am Calypso Nugar diri pa si Genevieve Sims o si Tim o si Maureen kuan pa diri pa sa pa to sa pamagtusimorog sa birthday ba tong yul or sa wala ko kay nomdom sa kanusa pa basta dugay na kayo in other words dugay na kay may wakadto so sabot na sila gusto ayun na mo pagdadok sa di madagis liyo so unsa to that honors so wala na po sa may among madad itong classmate nga amo lang bitaw maagian along the way ikadaris konsolasyon nabi magias Mandawi o Cebu City or sa Talisay na padung atong lisura ining yuldad ang butang nga naay yan general merchandise so tanang mga butang naa sa tindahan unsa may itong dadon sus karelax ko sus ars gimingaw man sa das party bell kay sige magisgot ni Aris kano sa man mamalik sa party bell. Ingko nga naman ko'y telepono Ars sa party bell. Akong suwag tawag. Maka-order ba ko daan para ilang lutuon daan. Unya, ako na lang pick upon, di na tamalangay. Kung paabot, adto na ta ni classmate. So, ingog na ni Iris si classmate Yul nga Yul. Magdako no si Leo Diha o kuan, party bell. Sinubang isda o sinubang baboy. Kaya may lamian kay namo diya sa party bell. Of course, lami sa kanya lang tinuwa, pero mas lisod man dadon na tinuwa sim, kaya magkinalang dag kaldero, dagko ng krapon. So, di mo na siya, ay na lang, Dok, kuha na lang. Ari na lang, good mo. Maikugom ka ni siya, pero naingos,
Iris, sige, basta magdagyon mayo, nagkita lang ta karon mga alas 10, alas 11. Sa among planong Iris, abot ni Nilo alas 9, maglakaw na mi, siya ro di makabot og alas 10 sa Party Bell o di makabot og alas 11 dito sa siyudad sa Talisay. So akong susi akong numero sa Party Bell, napulong kong pangita sa kong directory, ang part di ay is double R. Kaya kung pagkita part raman nga 1R, di ay double R din ang Party Bell, par, double R, apostrophe T. So murag parot ba? Ibel. So finally, ako nakitaan, akong gitaong suspect timang primero ay nitubag. Nung awa pa alas 9 buntag. So yung nga, tihalig alas 9 na sila mga players. Pero mong gimutubag. Pag alas 9 na, akong gitawag balik, busy na sa gayo. Kapila ko mo ito, kanapo, may gumutawag, busy man gayo, yung kusustughan natin customer on ours. So, pag kinaunsa ganyan, ours, muhapit lang ta, standby lang ta kasi, mo order ko dali-dali, padali na itong luto, aron di ta malate dito ni classmate Yul. Pag sunod akong tawag, diha na sa sakyanan, itubag naman. Unya, nagpaila ko nga, diha nakakaon ako sa inyo, unya, pwede ba ko mo-order lang daan? Unya, ako lang hapiton, ako lang pick-upon. Naingon na itong, no, pag sunod din akong tawag, nagsingin na ubag, tingwa sa nitubag, kuha gid ours. Ato na lang kita, mo-order na kita sa Party Bell niya. Ato lang inos classmate yun, malangay tagkadiyot, kaya naghandap kayong customer ba sa Party Bell. O niya, di ta kaluto. Sus, tao diyan na misakyanan. Nanawag man ang Party Bell. Kung huwag mong kahatag og numero nila, anong nanawag man ni sila balik? Huwag man sila kailan ako. Pagtawag og balik, niingon dahil itong nanawag, kinsa ni? Babay. Kung mas liyo las timong sa ni mo, nakakaon namin diha, magbidamin Dr. Benson, kuyog mi ni Iris, o ni Dr. Celine, o niya, ako niya i-explica nga nga, nakakuha ko sa ilang number. O niya, namasin ba lang ko, makahimo ba kong order daan? Aron nga ako lang pick-upon. Siya, mahimo ka Elio. Unsa may imong gusto? Ingko nga mauni, sinubang isda o sinubang baboy. Siya, sige Leo, akong ingnon dito. Ingko siya mabolo nino sa mabolo kay di day ang ila dito murag head office ba. So dili gid specific ka branch niya, ila lang tawgon ang ilang branch nga unsay akong order. O niya ingko pila man na ma'am siya ang sinugbang isda 340, ang sinugbang baboy 320. Siya tagan ti kag lami kay isda liyo kanang tasik. Ko sige ma'am, salamat kay ma'am. So on the way nami ma'am, nagpadung nami mga 30 minutes moabot nami dito. Kung mahimo ma'am, ipaluto na daan, putos na lang daan, ako na lang pick up, ako na lang bayaran. In fact, mahimo gani mag-Gcash ko, pero ato lang kong bayad sa tindahan, aron nga sayon ra para ninyo. So, paduong nami sa nagkuan nami, biyahe nami, gibiyaan na taon na mo si CB. Pagkataon na nawag noon sa Leo, akong giingnan Leo nga palutuan na juga bago para nga init pa inigabot niyo dito sa Talisay. Kaya doon ka ninyo sa Talisay. Kung ma'am, salamat kay ma'am, pero ipaputos na daan ma'am. Siya, sige, kami na bahala. So, pag-abot na mo dito, sus, mga alas 10 naman. Pero tayo matrapika, Adres Mandawi. Pag-abot na mo dito, so kung kanaog, yung sa Adres, dagang prutas, mamalit sa tayo ko. Sige lang, pero ako sa nibayran. Ako sa kuwao na itong order. Itakan kinabang baligya diya sa Party Bell sa kanabang ilang atubangan ba? Wa man nila restrict na mamaligya og utap, na mamaligya og chicharon, na mamaligya og kining empanada, daghan kay maligya sip. So daghan kay kaon dito sa Party Bell. Pag abot na ko dito, manang ibayran ang akong order. Unya, ang tindera mo ba og ganahan siya makikistorya nako ba? So nag-istorya lang gunya pila man ninyong empanada, tag 20. Ko kamoy nagluto ani siya dili, pero lami kay na among supplier ana taga Tipadilla. Ya kung gusto ba ko maupurag nagdali ko man akong order. So finally ningo unsa man ang akong order na ana. Siya na dadon na to diri. Pero murag sila guwa magdali ba. Ginan ba kanang siya tag iya nga ako ipaputos daan. Bayad na ko. Siya lingkod lang sa diha. Ingko dili palit sa ko prutas kay ingnan ko sa asawa nga mabalit sa ko prutas. So dito sa prutasan, naama dito ang ilang sugbaan. Akong gihapit og sugbaan. Bay, nana akong order, bay. Siya,
Nala sir, hapit na ni maluto. Kung ganun karon pa man yung lutoan ni ingon man ko nga ipaputos daan sige ingna mistang iya sir nga igabot nimo ay pa magluto para para lami kayo. Nakalimot igusulti sa iya nagdali ba ko. Sagdi lang palit ko. Tanataw na ako dito og lansones. Sus na sila duha ka klase sa lansones. Kanang lansones nga gikan sa Thailand kasi nga na lungko ba nga na tag mahal kay isip 280 no 250 ang kilo. Hindi ko pwede akong tilawan siya lami kay na liyo tamis kay na ipatilaw ko nila siya kanang liso liyo pwede na rin mo kanon lami kay na liso apil og kaon gagmay man ko kay liso ang liso ako nakuha dako man gisuway na ko pangit pait man wala lang ko reklamo tilaw ra man so tan-aw ko sa usa ka lain pang lansones kung sa man siya kamigin kung pila man kilo ani siya 180 ang kilo ingko nga pwede siya kumutilaw siya tilaw isan ingko mas tamis lagi niya ni lungko ingon siya di liyo mas tamis yun ang lungko mas lami gina lungko yun man ang mas mahal ingko mas lami ning kon para na ako ang kamigin lay ako so palit ko sa ka kilo sa lansones ko gikan sa kamigin pag daghan kay zoom so kani purag tamis gini yung pagtilaw nako tamis man sad pagtaod-taod wa pa man ni nangutanan sa kusang sugban na bay siya luto ng isda ang tasik liyo ang baboy na lang may wa pa ito sige paabot pa ko diri so istorya ng sustindera pag-abot dihay murag kanang negosyante ba nga as kang gilngiga signature shirt kanang mga branded og sunglasses branded og kining relo ngilingig nangaon sila sa party bell unya mura ba og gisugo sa to siya siyang asawa malit sa og prutas siya pila man na gitudlo niya ang mangosteen 150 ang kilo sir dahil ko 1 kilo pwede ko mo tilaw tilaw siya sa lungko pila man kilo ani 280 kay ganina 250 karon 280 pero nakabantay ko tungod ba sa sininaan ba sa customer nga mas adunahan dili mas adunahan nga klaro bang dato so ni mahal ang presyo from 250 to 280 isyo ka mahal kaning usap patilaw ako tilaw sad siya sa kamigin pila man kilo ani 200 kay no 180 na ganina karon 200 so kanang ilang presyo sa lansones maglahi-lahi na depende sa sininaan sa customer in fact kun kanaday ko ng mga malit bitong prutas o niya dili manaog sa sakyanan mahalo na nila nindot kay sakyanan wa mo naog so murag dato gini senyorituhon gini kini maka-afford ni og dako-dako nga presyo pero mo naog kuno ka makikistorya kanila di makitaan kanila nga yano ra ka nga pagkatao na murag reasonable ko na presyo mao na ako nahibawan sa pagpamalit nako ganina og prutas finally naluto na akong baboy nga gi-order dali ra kay nilang giputos lakaw nami ni Iris niya padong nami sa siyudad sa Talisay agi mi sa HB susperte man sa trapika sa South Road Properties nisamot ka traffic pag abot na sa siyudad sa Talisay labi na gid ganang likuanan na sa Talisay City Hall padung na sa ilang classmate yul sus di ako kabantay ang Talisay City Hall pertingil ara naman ngilad in the sense nga perti ng sagbota ba dili sagbot nga unsa daghan na kay mga structures kadtong ilang mga kabayo kadtong ilang anghel diha sa murag angel nga gibutan nila sa tunga gibutangan na sad nila og gamayng arko mura og kaw na nasa sila gamay nga corona kun naunsan man itaw ng tugkaran sa Talisay City Hall pero sagdi lang among tuyo ang pagpamalit magkaang sa pilianan ni sa tindahan ni classmate Yul. So finally nakaabot mi silang classmate pasado alas 11 na mga hapit na alas 11:30 nakaabot mi dito ni patik inita pag abot namo so ingos Yul na gipaandar na akong aircon na siya ibahin sa tindahan nga para sa iyang mga sapatos kana mga mahalon ba niya nga mga baligya na iyang gi-aircon sip dito mi hukad na si Ma'am Gasper dito sa pagkaon. Jesus, nagdapa man muna. Ano man tayo daghan nga pagkaon. Pero kusang bilang. Doon na may mag-birthday ugma. Ako sila giingnan. Ha? Kids, wak mo kahibaw kasi mag-birthday ugma? Siya kinsa man. Ingko ako. So, di sila kahibaw. Sid, na akong birthday ugma. So, mura ba? Bitaw, no? Tinuon man din, no? So, kuhan pa. Mura pa og
sila sad-an nga wa sila kay hinumdum. Kinsa gud tay gana, kinsa gud intay mag-expect nga mahinumdum mga tao sa atong birthday. So dito na mi. So, mo nakasabot na sa club dito na insister ko magdako pagkaon kay naay mag-birthday ugma. So of course kinis Iris madayon og kuan pamili sa mga daghan kay mga piliunon dito mga baligya. Siya angayan kay ning shorts Ingo daghan na kay go shorts Ars. Dili isinya ba siya nga niya tas tindahan yun mamalit na lang kita. So tala sa ko dito sa shorts. Sus. Pag kining ang weakness aning Iris, kining Uniqlo, bisan unsa nga produkto sa Uniqlo, kanang gisulob ni Iris, kan iyang gisulob ganina, ang iyang sa ibabaw Uniqlo, ang iyang karsunis Uniqlo, basta in fact nagkataon na yung Iris kay pagpadong na mong suod niyo, para gud sa man imong gisulob. Iyang kita na akong gisulob. Iyang kita na akong siya. Ang ako man so kini ni akong gisulob karon nga shirt. Kaya Iris ni kay Uniqlo masad. So, nadani mi Uniqlo kay naa siya linduta sib na sila murag jacket bitaw sib nga kuan. Kanang nipis ba niya dunay hood. Para ba sa kanang mga light rains kanang dili kay kusog nga uwan as kang ninduta isulob ato sib. So gisukod nako ang large. Ingos Iris kala angayan ka anang large. Pero pag sira na ko, sib kinahanglan ko muhiyak. Nidako man atong tiyan. Hindi ko pwede mangita tag XL Ars. Kaya nidako naman ako siya. Okay na ng large. Muhiyak mo ko Ars. Inig-saper siya. Sige, ngita na sa dito. Sus, nakakita mo siya XL. Parihag color. Kanang iyang paborito nga color na green. Nasulob na ko, wala na. Di na kinahanglan mo ihiyak. Iyan sib, niya plus ang bukton. Sangko na kayo ba? Dili mo lutaw ang bukton sa akong pulso. Ano na to? Ingos yun. Sige. Pamili pa mo diha kay nagsukad bidiri. Finally, nangaon nami sus tunga-tunga sa pagkaon related sa part 1 sa tong storya. Kalit ra maghunog og kaos Iris. Ingos Iris. Nagkuan ko nusib, nakatul ang iyang mata, murag kabantay siya ni hubag iyang mata. So kuha siya og Claritin. Tumar siya. So, nabalaka na silang yolo o sigas. Pero, unsa may rason na dok? Kato atong gikaon, dok? Yung sa Arisdili, sa abog ni sa gawas ba, sa grabing init. O niya, kalit lang diri og aircon sa sod, mo tingali nga, sa iyang mata. O niya, sige pamikaon, observar ni Iris, na namin na siya, idako na yun ang burot siyang mata ba? Niya kausara ba, na mahaw rami deris bay, ikalit na nagburot ang mata ni Iris nga maglisod na siya kakita, gamay na lang kaya niya makitaan. Kay sa pa rin may mamahaw, ano bitong dapat siya sa iyang higdaanan, nagbasa-basa siya libro. Kay ganahan pa man kay ito sa Iris hubasa og libro. Diya amo mga libro sa una, kay mahutdan man siya kanang naglibro. Kanang mga second hand nga mga libro nga amo naman paghulbuton dito sa mga second hand nga bookstores. Yang mga paboritong second hand nga bookstore sa una katong San Francisco. Kana bitong sa kilid sa Gaisano Main, diya sa Colon iskina Hacosalem Mantiali, murag Colon Hacosalem, kay iskina na diya ang San Francisco nga kanang duol sa Taytayan padung nas da Freeman, diha ang San Francisco bookstore sa una ambot napabakaron. Sus, ang iya din nabasa nga libro second hand unya pagbasa niya sim naghigda siya, maybe na ato yung mga abog dito sa second hand nga libro kay pila na ba ato katuig dito, nahug siyang mata. Basta siya siya nag-drive, di magkukumang mo drive, pikot na kayo siyang mata, niabot mis bahay nilang, kay weekend man to, may clinic silang Dr. Celine o si Dr. Jojo Aquino, niabot mis silang bahay dito sa asa na bahay nila, Beverly, sa Beverly Glen, doon. Niabot mi dito silang bahay, gipatanaw niya ni Dr. Jojo. So, na-history si Iris nga dali kay na ma-allergy ang iyang mata. Iyang mata, yun kanunay bang maigo sa allergy. So, wa na. Naglami pa ta ming classmate yul. Pila na to kabotilya ka mo na inom. Ingon si classmate yul, naabli naman utang hasang. Na sila yung termino, di lang ito igutan din pero wa na. Kinahanglan na niya mamauli kay si Iris, nabalaka na siyang mata. Gusto siya nga piyong na sasakyanan, pauli namin sa among bahay. So dito na putol ang among paniyuto. Related na sa part 1 na
silang classmate Yul Julia o si Ma'am Gasper Julia nakasabot na sa sitwasyon ni Iris na bisan unsang orasa mahimong ma-adjourn ang kalihukan kay tungod siyang allergy, tungod siyang gibati sa lawas. So, daghang salamat ni classmate og ni Ma'am Gasper nakasabot sila. Suhain man ang birthday gifts. Mo na katapusan nga part sa atong istorya. Akong istorya ninyo haskang lamia sa among paniud to. Di man ko ganahan nga manghambog sa mo. Di ni manghambog ang amo, balita ning amo kay nindot man. Kay tinuod man nga nahitabo. So sim. Una jud akong gikaon dito sim. Ang kugita. Kay Ingosyol, ihatagan siyang kugita na kung itiguang nga taga-isla na mo anha gyud mo sungko mo ato gini sa tindahan kay iyang gisabot nga nagani kay kuha nga kugita or blabas kay nga isda aris tindahan either di man pabayran ihatag raman iyang bayluan ni classmate Yul og pila ka kilo nga bugas dilata nga sa dinhan kon ba kay sa isla ba magamit kay sa isla. So ingos Ma'am Gasper susahay liyo ang ibaylo ni Yul pertindaghana kay sa ihatag pero maikog ba siya kay gikas isla mo anha gyud sa ilas talisay unya manghatod gyud perting labaasa sa kugita ingko sus classmate mao ra ning kugitaha nga kay dinhi sa syudad gud nihit naman kayo ang mo dalit og putahe nga kugita nya tungod sa kanihit sa kugita mas daghang lamas mas daghang sabaw kay sa kugita pangitaon kay kugita pero ang kugita ni classmate Yul dagko kay giwa way lamas way mancha sa bisan unsa nga gamay ra kay timpla haskang lamias kugita ni classmate Yul Julia nya dili siya kana bitawng mura bitaw uguma sib dili unod jud kay siya kada labas jud kay kugita ba nga inig paak nimo unod jud murag muscles pure muscles jud ang imong paak unya sus ang timplas kugita haskang lamia man jud anang karnis kugita sib hindi ka mag-guilty ba kay muscles man ang kugita so mo tuy una na kong akong tan-aw daghan kay sudan si classmate Yul di lang gyud ko muka og rice so si Iris nanungog man sa rice anyone bisag di mi mo sanong hatagan man niya rice sabot pangamong siya titong Iris sa wa pa mohubag iyang mata kondisyon pa kay siya human sa kugita sim ambot murag pagkalutuas kugita way sabaw pero murag dili sa pinauga si gamay nga basa pero murag adubaw bitaw nga kugita nga partigil lami unya parat-parat sad na mo nakapasamot og kalami pagkahuman sim wa jud ko nagplano nga mukaon sa among tasik o mukaon sa among sinugbang nga baboy kay para nako amo man tunda para to nilang classmate og ni Ma'am Gasper og sa mga sakop sa ilang pamilya kay naman sa diya mga bata nga makakuyog sa namo kaon pero kantong higayon na kamerang upat kung sa mati sunod akong ikaon sim porti siyang lamia sus kitang Yul nakabuylor wa pa may mag-prayer before me sa nakabuylor man ko kugita iya kong gitaksan gihatagan ko niya blawom kay panaksan kay na siya larang nga ubod siya tilawin ni larang nga ubod si Iris kuan kay ni si Iris wa man ni magbuot ingon siya Yul dili naghan og uric daghan kisig may reservation ko ars patilawas ako ars unya akong gisab bulanon ba ako daghan kay ko sabaw siya no enough so yan gipungan ako sabaw adyo ko papugong daghan kay sabaw akong ibutan wa jud ko mangbahay haskang aslum kaayo ang larang mas aslum kaysa kadtong nangagi mga larang gipatilawan ni classmate Yul Julia nako pero sus pag tilaw nako sa ubod makalimot ka sa imongan makalimot ka sa imong middle name makalimot ka unsay okasyon makapiyong kas kalami haskang lamia ng ubod nga larang nga mangutana kong classmate Yul iya man kunong parinte murag iya man gigagaw at tiglutoan ni sus ingos classmate wa jud koy bisita nga di gyud makatuaw sa kalami aning ubod nga larang perting lamia unya ang iyang sabaw bitaw kanang mura og espiso kayo na makaingon ba nga unsa man ni ang duga ba ni sa ubod or doon na siya laing gisagol pero murag haom ba kay sa ubod nga dili siya sabaw murag siya og kabahin sa ubod ba yang ubod naglapotay sa katambok as kang igkaon nimo tagsara kay bukog labi na kana sa may tiyan sa ubod ang imong unahong kaon sus kalami na lang sa ubod
Pero usar kahiwa akong gikaon kay nga di na ko gakaon sa ubang mga putahe. Ipakaon ko ni Mang Gasper og crab meat. Ipakaon ko niya og taong. Respeto na lang to ako sa crab meat og taong, pero ang champion gito katong kugita og ang ubod. Mao na ba to ang birthday gifts? Dili pa. Dili pa mo ang birthday gifts. Pag sugod nindot man kay nalami ang pagkaon ba sa gulan dayon og beer pagkahuman. So abot na ang beer ni classmate Julia, sugod nami. Mo to gingon ni abli ng hasang. Sus, ningon mo sa Iris mangadto nami. Di barog na ko, classmate, sorry kay classmate, dili ta magkapaalimbukan jud sa hasang kay manguli nami. So siya okay ra. Saon taman na wa man atuyo Unya, ang among pinalit ni Iris. Ingo, oy, bayaran na namo. Ingo, mambas, dili bayaran, kay birthday gift na. Kay doon ay mag-birthday ba? Naunsa ba? Pag kakumidyahon ko ba, ingon pa mo, hindi may pabayaran, mapag nagpili kong daghan. Pero natandog kay ko ba nga, huwag ka na sila kay bawo nga akong birthday ugma. Unya, instant tong kaming Iris, di kalit lami og rumbo dito sa ilang tindahan. Doon natin sila yung mga lakaw, posible ilang giangan-angan ilang lakaw tungod sa among presensya ni Iris. Unya kami pag ni kalit lang og adjourn kay dunay kakulian si Iris sa iyang mata. So naikog kay ko, pero kanindot katamis sa akong mga birthday gifts karong hapuna. Ug pagtapos sa atong sugilanon karong hapuna, aron mutuod jud mo nga doon ako'y birthday gifts. Niyang ebidensya giputos ni Gasper sa gipaputos na niya siyang tindira. Uy, nga nung pink man na. Nalaki man yung nag-birthday. Iguwa na may lahin, ma'am. Iguri ayaw na lang ng Gasper. Kay kini sa Iris, kakamping ba yan? So, natsambahan na sa. So, mao ni kini si CB. Ganahan kaya ni mag-unpacking. Kanang mga boteri sa Lazada. So, si CB. Mutabang dayon o unpack. Mutabang dayon siya o kining. Ang pinansimha. Atong i-unpack ang atong birthday gift. O mao ni ang shorts na napilian ni Dr. Iris o girekomenda ni classmate Yul. Garter siya. Bisag pila pa'y kayo ni gisungog ang kong Iris. Kaya kong hawak 32 ra ni. Pero pagtanaw ni Iris, gidakon sa kuntiyan, siya marag 34 na ka. So kining mong shorts, XL ni. So, di ko mo problema sa gidakon ani. Plus garter man siya. Ya kon luag siya, mahimo ra siya na akong paluaga, mahimo ra siya na akong pahugtan. Ya daghang kay siya og bulsa. Ano siya duha ka bulsa sa tubangan, ano siya usa ka bulsa sa luyo. So okay ra gid sa atong mga kining pitaka, sa atong cellphone, sa maglakaw-lakaw ta sip no. No ni si CB kanahan kay simot-simot ining mga moabot diri sa among bahay. Of course, ang kinakusgan ako nga birthday gift na andam na niya akong bayran, pero unsaon taman wa man pabay receive ni classmate Julia og ni Ma'am Gasper, mao ni sip ang katong Uniqlo na jacket. As kang lindutaan ni sip. Ako isway sulob ha, aron makahibaw mo nga sakto yung sukod nya nga XL na rin ko, di na ko large. So, masulob din nato sip, di lang nato isulob sip. Naikog ta sa ato mga viewers, no? Pero kung ganahan ang iyang perting ni pisa. Di bagi siya. Kuan ba? Dili bugat, perting gaana. Kunya ang hood. Nindot kayo ang hood. Naisulob. So, kung mag-uwan, gamay lang nga uwan, di na tabas, mabasa sip, no? Kunya, dako-dako nin kita sip, mahimurot kang bukutan. Aron kung magkakuyog ta og kuan ba sip, magkakuyog ta og panglakaw, no? So, mao na ni ang among birthday gifts. Nagkasalamat classmate Julia o ni Ma'am Gasper. Diha na mi sa sakyanan, mo ni panapos nga bahin sa atong sugilanon. Kay nung ko, ay suwa man dito kapalit og kaang. Di ba kaang may itong tuyo? Pag ato na to ni classmate Jul, wa man dito kapalit og kaang ars. Bitaw no? Kaya abbreviated man ang pagduaw. Pero diha pa ko ka-realize, I think kaming tanan, wa mi ka-realize, unsay nahitabo. Silang classmate Yul, silang Ma'am Gasper, na surprise sa telling nga kalit lamin dito nga dito. Yeah, maybe na-disappointed sila jutay nga nang lakaw dahil may Iris. Kami sang Iris, otro sa may na-disappointed nga amo tilon gatuyo ang kaang, amo ganing nakalimtan. But I think it was just an excuse for a reunion.
makita pa ming classmate Julia kada palagdas, pero lahi ra gyud kana magkita ba ka og linawas ba? Katapusan mong kita ni classmate Julia, gibitar mi ni Sir Nem sa Seda sa iyang birthday lunch sa dinhi sa syudad. Pero lahi ra gyud dito bas imo makita as classmate yun nga relax kayo sa iyang Pinoy-anan, sa iyang tindahan diha sa syudad sa Talisay. So I think dako kayo na ang paginahanglan nato to reconnect with our friends, to reconnect with other people. Unya usay makadesider ka nga ari na lang ta sabay, dili na lang ta manggawas, pero ang nature, ang kinaiyahan magkonsabog yun aron nga magkatagbo pagbalik ang inyong mga daan. Ug lipay kay ko classmate Julia ug Ma'am Gasper Julia, nakita ta karong adlaw may mag-birthday o wa man og mang adlaw. Daghang kay salamat sa talagsaong birthday gifts na among nadawat ni CB ug ni Dr. Iris gikan sa among labing suod nga mga higala. Daghang salamat sa inyong patiguban sa atong panahom dayong kilom-kilom. Mao kadto ang atong sugilanon, birthday gifts. O ba ni CB ug ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pakiguban namo karong hapuna.